Mads, kinsa man nang nag-hike pa dong diri, Mads? Matay wala po ko kailan tawhana, Mads. Mura man nagdili taga diri. Matay, Mads, basin mao nay kawatag manok diri, Mads. Oo no. Hoy, kawatan kag manok dong? Wala dili mo tubag oh. Hoy, kawatan kag manok. Pagtarong di ha? Dili ko ra kawatag manok, Mads. Mura magpungkol. Oo no. Di gyud pud makita yang kamot, basin pungkol na. Pasensya kay dong ha. Nalaan do ka na mo. Ay, unsa man na? Hoy, biko ra man ning kamot. Hoy, gukura ninyo. Bay, salamat kay bay ha. Gidawat jud ko yung dress inyong balay ba. Okay ra ba? Ngano di man kakulis yung balay di ba? Manak bay. Ano naman? Palayas ko balay kay mura na daw kog iro. Oh, iro man. Grabe parang mama ni mo eh. Ano? Dam, ilabay sa ni basura. Abe ba be? Basura na be akong ilabay. Ako na Ay, ako na bay. Ay ba, para makapagtabang buko sa mga bulak. Ako na bay. Dito na sa layo ilabay ba? Kanamo gud diaper sa manghod. Ana dayon sa mga. Oh, mao gani akong tay mo labay. Ako na. Wala bahalan. Sige, dito na sa layo ilabay ha. Dito na. Oh, dito, sa layo. Bay, kaya pa na bay. Kada makas amaw eh. Tae man gyud sa kumanghod oh, brown. Hawa diri sa mua eh. Sakto gyud ang giingon sing mama mura kag iro. Hawa diri. Hoy, Rikmara, naman po ka. Man ka. Ngawat og manok. Sus, grabe na magarik maray. Pasko gahapon yung kapagkakaroon, mangawat mo ka. Pagkabaan ba ka na Rikmar? Kaya pag matulog ka dito, katulog dito. Gahapon pag yung Pasko, karoon mangawat mo ka. Bantay di ka matulog ha. Grabe ning bata, bisan siyang damgo, nangawat, mangyapog manok. Madugay ning bata, hiloan na lang yun eh. Hoy Rikmar, anong gahilak makadaya? Hoy! Anong gahilak kadaya? Ipabutan ko pikulo itong mga bata dito ay. Kung sa'yo ipabuto sa imo ha? Pikulo. Kabuang, gini mga bata api kulo, may ipabuto? At tuon to na ko dito ba? Patag di ko ma. Hay, ipabutan man lang yung pikulo akong anak. Kamong mga bata mo ha, wag yun mo yung klaro ha? Ikaw may nagsugo na mo te. Jod, siya ra may nagsugo. Lagi, gisugo ta mga pabuti akong anak ko, Granada. Inyong ipabuto, pikulo. Mahadlok mo ng isa ay. Kamatay mo ng Granada, God. Bahala mo, dito mo bayaran. Aso naman ka manghod. Bay ka lang, nagilak mo kada bay. Alang nga akong manghod na wala. Bawa yung manghod. Nabalik kay manghod. Tara, ng picture o, tawa. Mao na siya kamanghura na mo, mao na siya mo'y nawala. Manok ko ni. Lagi manok na siya, pero palangga ka na na mo. Mura na gyapon ako nagmanghod. Palangga po kaya siya ni Papa, dili man siya isabong. Ano man yun nawa? Gabi wala may kabantay, nagagawa sa siya. Mautong nawala siya gabi O gabi Luwi ko manghod bay, basin gikawat siguro na ba? Yan ninyo Porte pangita sa Papa ni mo? Porte pangita ni Papa, gikawat man ganin apat yun dito Papa nga kawat ba? Baan tang kawatan na no? Gani man tag magabaan tong kawatan na o gikaon naman ganito niya, may matukan to siya ay. Ano man ka? Uy, ano man ka bay? Ha? Iubo man lagi ka. Iubo mugod kay sa kabugnaw sa panahon ba? Abi ko natukan ka ba? Dali raman tumailhan akong manghod kay katong gamay pa to siya, nakatulon mo to siya julin. Karon ang julin na agyapon sa iyang liog, pero makaginhawa ra to siya. Dali ra tumakit-an. Dali ra kay siya ra may manok kay nga nagburot ang liog. Hoy! Unsa man yung manok ipaluto nimo, nakatulon man ni nagjulin? Mao man din ay imong gikaon. Rikmar! Hoy, pagilis. Naipadula ang mga bata sa barangay. Na daw premyo. Bugas man daw ang premyo, may na lang natay bugas. Mas, tala na Mas, kay ulan. Sige Mas, pagtali dyan, Rikmar. Ay, dalon na mo yung mga anak, Mas. Nga naman na Mas. Ang padula na ba dito, Mas, kay pagwapuhay na yun pautukay. Ay, wala na yung pabateayog naong, Mas. Wala may pabateayog naong, Mas. Ay, kabuang. Ay, nalang ko yung Rikmar. Pagbugas na yung plato. Mats, may buntag ha, Mats. Sulod ko ha. Oy, mga onta, Mats. Sige, Mats, humanak ko. Maayo mo, Mats, kay idungan nyo yung kaon yung iro. May iro, Mats? Ka na ba? Unsa man na? Ay, ako anang anak, Mats. Ay, anak, lini mo na. Wala kong nawag iro. Ay, pasensya kayo dong ha. Mga ilang kukok, Mats, me. Tagay kok imong anti Rikmar. Kay kok. Isa lang kabaso dong. Igor ako papapugno sa tiyan ba. Papahilis akong gikaon ganinang karne. Karne din yung sudan, Mats. O, Mats, dala po sa kong bana, Mats. O, nanay mong kok, Mats, oh. Ay, salamat kayo dong ha. Pasensya kay ganina dong ha. Ala, gibutangag luya, Mats. Buang man si Rikmar. O, gibutangan mo ng luya, Rikmar. Hoy, kanang tulog kalaki di ang anak mas ba? Gwapo siguro na sila ba, no? Ngayon tagtanggalon na ilang mas, oy. Tanggalon ko na ba? Ikaw sa'yo dala ba? Tanggal lang mas sa isa, gwapo gyud siya. Hala ka gwapo. Hala daan ko palagi gyud, gwapo gyud. Duha na lang ang wala nagtanggal. Tanggalon sa nako niya kuha ba? Ba ikaw sa ko dala ba? Hala nagtanggal sa dugmas sa isa. Hala ka gwapo. Hala ka gwapo. Hala nasa pagkatsinito ba, no? Grabe ka gwapo gyud. Kanang naka-jersey na lang ang wala nagtanggal og mas. Sure ko gwapo pud la. Hala tanggalon na niya, Ito na ko tagmanok. Oo, maog yun. Pati na ganignaw, mga awat sa manok. May pag magtawag tagtanod para madakpan na siya. Sige pa, pagtawag mo. Hala, nilakaw na.
Di ba gitagaan ta mong tag 100 para magpalit mong prutas nga lingin kay butang ako sa lamisa. O ma, tara ko ama, orange. O kana lingin na ambi. Ma, nara ko ama, watermelon. O kana watermelon lingin na ambi na ben. Ikaw Derek Mar, unsa nga prutas mong gipalit? Hoy, unsa nga prutas mo ba? Apple. Unsa imong gipalit? Apple. Nabuang na ka, lingin ba ng apple? Oh, so dili man alingin ang apple, mura man gina purmag heart. Nang bata, di man to nalingin ang apple ay. Ako manggilingin. Unsa imong gilingin? Hamang ko na ba ipakita ko na ba? Hala, nalingin gyud di ay. Bantog sa day nalingin gikarbing-karbing din niya siyang ipon. Sos damaka yu kay ni Rick Mar. Ay kana na lang na Rick Mar. Guys, kaunta guys. Akong soldano, manok na po. Taga-adlaw na lang. Hala, hapit naman the New Year. Kasi nalap yung magpabutog buga karong gabi. Samok na bagay kami na. Dong Rick Mar, manggabi diha. Dong, kabantay ka sa kong manok dong. Katong hiniktan ako sa likod na wala manggod. Dong Rick Mar. Ano tao dire? Dong Rick Mar. Wala may matubag na nga bungo na mata. Dong Rick Mar. Dong, kabantay kag manok dong.